Ang ato karong Ebanghelyo mga igsuon sa Ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 7 versikulo 31 ngadto sa 37. Nagisgot kini bahin sa usa ka milagro nga nahitabo diin gigamit ni Jesus ang kinaraan nga pamaagi sa pag-ayo sa usa ka masakiton. Kasagara si Jesus magamit og sayang kamot bandung sa ulo sa tao o asang bahin sa lawas aron iyang ayuhon ang maong tao. Apan karon lahi nga pamaagi ang iyang gigamit tungod kay iyang gigamit ang kinaraan nga pamaagi sa pag-ayo niining usa ka tawo nga bungol unya dili pa gyud makadungog. Unsa may gihimo matud pa sa Ebanghelyo ni San Marcos, iyang gikuha ang tawo gikan sa kadaghanan, gibutang nang iyang tudlo ngadto sa dalunggan sa tawo unya iyay nga gitutuan, iluban. No? So, karaang ginang gitawag tutho, no? Tutuan, yang ilog, ibutang dito sa dalunggan sa tao, gunya mis hangad siya sa langit, og miingon siya, ipata, nagpasabot og mabukas ka, o be open, o dayon ang tao dayon na ulian, ang iyang dalunggan, nakadungog na, gunya nakasulti na po dayon siya ngadto sa uban. So tingali atong i-focus ang atong mga pamalandong sa duha ka mga butang. Ang una, kanang gitawag nato nga interconnectedness of our experiences of grace. Dunay sumpay-sumpay sa atong kasinatian sa grasya. Dunay connection. Di kaduha dayon mao ang gahom ni Jesus sa iyang kanang the power of touch o sa iyang paghikap sa mga tao. So una, ang atong kasinatian sa grasya sa Ginoo nga dunay koneksyon sa usag-usa, interconnectedness. Pato ba ni San Marcos nga wala ayuhan ni Jesus dito ang iyang pagsulti ni atong tao nga dili makasulti kundi una niya ang dalunggan aron makadungog. So dunay koneksyon sa dalunggan o diha sa maong papa. Sa atong kasinatian, sa atong espirituhanong nga kinabuhi, ay mga butang nga mangayo kita og pabor sa Dios, tabangan kita niya, tagaan kita niya og mga panalangin, mga blessings sa ihon natong mga sakit, sa atong lawas, sa atong kalagi, labi sa atong lawas, lahi nga mga kasakitan. Kunya, dili ta pangayo ngadto sa Ginoo pero frustrated lang ta. Kay ora man gyapon, no? Atong sakit, balik-balik lang gyapon. Wala maayo ang atong sakit. Tingali mato pa sa atong Ebanghelyo karon, dunay gitawag og kanang something more fundamental nga gikinahanglan nato nga atong pangayoon sa Ginoo before nato makuha katong una natong gipangayo nga kayuhan sa atong lawas. Personally, sa akong kasinatian po, may mga panahon nga mag-ampo ko sa Ginoo, mangayo nga ayuhon niya akong sakit, pero murag dilig. Wala man, no? Walay itik, no? Walay nahitabo, no? Sa akong kasinatian. Kaya nakapamalandong ako nga, tingali doon na pa'y lahi pa, na pa'y unang-una ng interconnectedness of the grace, na pa'y unang nga gikinahanglan before mo makuha ang una ni mo nga ipangayo ngadto sa Ginoo. Perhaps ang Ginoo tingali nagsulti kanako nga kinahanglan nga unahon ako paglimpyo ang akong kalag. No? Pangupisal ngadto sa pari, sa sacrament of confession, o pag-spend time for prayer, kampo, mamalandong, niya mag-cleanse, no? Paghinlo sa kagalingon. So sa akong kasinatian kung akong nahimuon, doon ay makasakit nga maayo tungod kay giuna nako pag himo ang mas gikinahanglan pa. Ilagi sa akong gikingon, doon ay koneksyon. Dili na ito makuha dito ang atong gipangayo, kay doon na pa'y preliminary na grasya nga gikinahanglan alang ka nato. So mo ka lang ipasabot nato sa una nato na punto nga atong pamalandungan. There is always interconnectedness in terms of grace nga atong pangayoon nato sa atong Ginoo. Kunya ang ikaduha na atong pamalandungan din sa atong Ebanghelyo mao nga
ang Dios dunay gahom, no? The power of touch. Ang gahom niya sa paghikap, no? Na mao-emphasize kanunay din sa atong ebanghelyo karon. Kunya kung mohikap na gani si Jesus, maayo gid ang tanan. Aduna gayoy kaayuhan, no? Tungod kay ang iyang paghikap, when Jesus touch, this is the touch coming from God. Gikan kini sa Dios. So, let us remember nga kini ang panghitabo dili lang panahon kaniadto ni Jesus kundi hangtod karon. Ang Ginoo kanunay nagahikap kanato, nagaayo kanato sa tanang klaseng sakit sa atong lawas ug sa atong kalag. Nahitabo gyapon karon pero lagi dili na pareha kaniadto nga direct gikan kay Jesus kundi gigamit niya ang mga instrumento sama sa simbahan, sa simbahang Katoliko. Kita mismo, ako, ikaw, gigamit ka sa Ginoo nga instrumento. Tanan nga gibunyagan nga mga tao, no? Pananglitan nagtabang ka sa usa ka tigulang nga babae nga dili maligsan, imong gitabangan nga maka-cross diha sa dalan, kana usa na nakapamaagi sa kanang paghikap ni Jesus pagtabang ngadto sa uban. Tingali ikaw usa ka empleyado sa gobyerno, unya seryoso ka kay sa imong trabaho sa opisina o diya sa private ba, unya kanang imong pag-ayo, kanang imong pag-ayo sa imong pagtrabaho, usa ka na kapamaagi sa paghikap ni Jesus sa mga maayo ngadto sa uban. Tingali usa ka nurse, usa ka doktor, imong gitabangan pag-ayo ang pasyente, dili lang sa pinagi sa tambal, kundi pinagi sa imong presensya, sa imong mga pag-smile, kana mao kana ang gitawag nato the touch of Jesus, where He used us as instrument na iyang mahikap o iyang maatiman kadunay kasulbaran ang uban ng mga problema diya sa tao. Kung dili pari ba pareha na mo na makumpisal, maghatagong counseling, mabinaw ngadto sa uban, kana it's another form of Jesus touching other people using us. So kada adlaw gasulti kita nga I love you in probably in words or sa buhat, kana makita nato ang tinuod na I love you because true love is always rooted in God and we can express that as we love other people. So ang tinuod nga paghigugma matubang sa atong ebanghelyo karon, kinahanglan nga maminaw kita diya sa atong kasing-kasing, especially sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo nato. Itong grasya ba nga dunay preliminary katong kung giingon interconnectedness. Mga ito sa Ginoo tabang, pero dili niya dito ihatag doon kay doon na pa'y gikinahanglan nga grasya nga atong kuhaon sa mapanalitan sa pagkumpisal o pag-angko. Then ikaduha dayon, gihimo kita sa Dios nga instrumento sa iyang gugma ngadto sa uban. So kini ang mga maayong balita nga atong nadawat, ginaot nga ato kini mapalandungan kanunay aron kita mahimong tinuod nga Kristiyanos, mahimong instrumento sa gugma sa Dios ngadto sa uban nga mga tao. Hinaot mauna.